Hi guys! Good morning! Ligo kami! Ngit-ngit manoy! Kanay sa view. Kanay ba maligo? Ay, gabi! Kagat nice kayo diri, oh. Pataong siya. Apas. Ling na, naligo mig dagat. Gipaligo na mo diri. Naligo ang mga Siman! Gitugnaw ka. mabaw ra ba. Yan na, may basahin mo ng ulo. Na, wala ito daw. Ang mga senior hindi kaligo. Ay, kung na, dili na inisip. Kanang, kung sa Petron ba? Pero, nakamagya pa na siya. Gamay na ka naligo. Pag Sabado, Domingo, dagan mo. Malapit na yun dito. Oh, pero, kila kayo kay sulit ra. Inani mga po murag lapasan. Na may mga lugar na magdumi kami sa atos. Inani kita dito. Teka. Wala. Naumod mo. Wala ba?